Daghan kay natong madungog nga pulong sama ani no. Nagtuo man ko Ginoo. Nagmahal man ko og Ginoo. Pero sad to say nga ang tanan kutob sa pulong lamang, wala sa buhat. Atong patunayan ha. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, dapat sa imong kinabuhi karon may nampuon kang pagkatao. Nagampo ka sa tanang panahon, sa dili pa ka matulog pagmata sa kabuntagon, munay larawan og simbolo nga imong gimahal ang Ginoo. Pero tan-awon nato ang tao karon, nako, busy na kanunay. Bisan sa pag-ampo, bisan mubo lamang, di na halos mahimo kay lagi gikapoy na sa tumang pagpaningkamot sa pangitag bahandi o sa lapi sa matag adlaw. Wala na kay nila gitagagbili ang pag-ampo. Alang kanila ang pag-ampo baliwala lang, pero ang pag-ampo mo'y makatabang. God bless. Igsuon, ayaw yun ibaliwala ng pag-ampo. Kay kanang pag-ampo mo na'y pinakahait nga hinagiban natong mga tao. Ang pag-ampo sa pagkakaroon gahum kana natong mga buhi, nga ang pag-ampo mo na siya'y usa ka butang nga din atong masuklan ang mga paun sa yawa sa paghatag og kasakit o pagsulay sa atong kinabuhi. Kung dili ta mag-ampo, madala kita, diin maluya kita sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Moabot na niyang panahon nga mawad-an kita gana sa kinabuhi, ma-discourage na kita. Pero true prayer, basta kanunay lang connect ang imong pagmahal, ang imong relasyon sa Ginoo. Walay si bisan kinsang kaaway sa Ginoo nga mo ang yawa makabuntog sa imong kinabuhi. Kay imo namang gipatanom ang pag-ampo diya sa imong kasing-kasing nga naay Ginoo nga atong mahalon. God bless. Sa atong panahon karon, dili gyud malalis nga naay mga pipila ka mga anak nga nawad-an na gyud og kadasig sa pagrespeto ug pagmahal sa ilang ginikanan. Anak, ako ipahinomdom kanimo nga ang dili pagrespeto o ginikanan dako kay sala nato batok sa Ginoo. Mortal nga sala kini, ug kining salaa nga di nato hinlusulan ug di nato usbon, makaimpierno kini sa atong kalag. Sa Biblia nagaingon nga ang sekreto sa pagpalambo sa kinabuhi nga mutaas ang atong kinabuhi mao ra gayud nga mutahod ug mumahalta sa atong ginikanan. Ang luha sa ginikanan tinuod nga makagaba. Ang gaba di po na siya siling nga muhalang dayon, pero moabot ra ang panahon na kita paninglan sa Dios.